Kuat ko sa kong bag ba. Abi ko nahibili akong cellphone. Nag-video rin ko. Buang. Ha? Ito ay. Dokla kayo makablangko. Kapoy lawas ba? Wah, pista gede dakit ay. Selamat nay. Oh, buang mo ko sa. Ha? Surte ni po ah. Mawala na eh. Ano? Ha? Ikaw man pasigar butog dag maayo. Ulit lang sa festival lang. Oh, nay 10 liter to? Unis oy. Hindi ka ba? Apo kay dito si Boy. Kau nating luyahag na nating ay huy. Ah. Inom dag tambal sir kay lantanon kuno siya. Sapit sa ako na, sa ng pintal. Ah. Yung inom. May BS nyo ada mga katambay no. Kanya punta. August 27 niya punta ron. Sumpairness nung vlog niya. Ako lang iputol kay basig taas na. Nya timing kayo pagkabot mo. Ngaon mi. Ngaon na. So, may hapon sa mga gutom na kayo. Bira. Panilab. So, manamig kaon mga katambay no. So, daghan medyo kay migbuhaton diri. Daghan pa kayo. Katingon ako. Nya, gamay na lang jud kay mig oras no. Kana? Alas City na, 50 nya. 7:51, mularga na may mga 11 or 10. So, paspasan ako rin mga katambay no. Paspasan na mo diri. So, i-update lang mo sa pwede na mo mabuhaton niya unsabay kung man ba ni basta kay ako sa nipusan ako cellphone kay ako ning paspasan no atong kamera ato sa nipusan kay paspasan tani kung trabaho ang output na lang ko ipakita sa inyo siguro. So, pero keep watching yapon mo kay para chuy ba. So, trabaho sa medre. Sir, tarungan na sir kay ay supervisor do ka buko. Ito naghawakan ba kayo sa sir? Tunga. Kira kagak. Ikaw na bantay ha. Ikaw na bantay ron. Ato na ko pulis akoan. Mandawi. Balik. Kato na isagit. Tukol. Woo! Wala ding. Mga katambay manami. So far akong kartunis nagapintal na lahat. Ay, pintal lang yung kartunis sir. Kira na. So manami sa mga ano? Natahon ti ka. Design. So gyalsa na. Gyalsa na yung lungon. So manami gid mi. So adto na mi. Adong biyahe sa syudad no. So adto na mo final put up. So ang final product ani murag ugma na ako mapakita sa inyo ano. So karon amo sa tong tabangan dito kalsa kay mo biyahe na mi. So adto na mi. Ha? Bye. Ay. Ang pande gamit. Bansa ang hagdan. Dan mo Murag ang lubong mi dire kay baha eh. Ter. Sabi ko, ba't tumal-tula po po di ay Bugata pong daril. Teng, bugat ay pamugateng. Kapag ganyan ko? Alay. Gusping. Murag maglain eh. Sa. Marbutan sa tay. Katiyo. Sakahiga.
Muna igda sa Kaya na Nayer, saka Nayer. Virgin ko. Nice! Nahimutan na kita si Paul. Bukata sila ako. Simbako. Lihaw ko no, Nayer. Gusto man ang kuhan trabaho na sa mga bata-bata. Basing okay ra? Ha? Okay ra? Satisfied? Ano bonus? Bonus. Ara serius? Sibak yung barangay. Main kadlaw na dai. Apoy, sumsi po. Asan si ba dai? Nagbot bagay. Sibak ito mga Kapoy pa ilan muna usa sa paila nga kapoy na kayo no. Nakamutay, itiniil. Mga importante no. Ang importante nga nalimpyo no. What can you say? What can you say? Nauba kasi. Nay ba? Salamat dong. Yata lang kang kwan. Sir, bye. Good luck. Salamat sad. Asari mo. Asari ka? Uli na. Pwede ram sakay dire. Umukong ko. Pura yung matok sibo lagi. Init yun. Saka na Nayer. Saka na Nayer. Sig init yung lubot ba? Yung itlog yan na. Gusto to. Naugob si ka Nayer. Siga ko na sa itlog wa. Wala nag-under ang generator ay. Saan pag init? Bubuon. Do, hello. Sige, juga ko na niya god. Dito umisigim siya. No. Scholarship. Saka na ko Nayer eh. Ari ka diri Nayer? Ang hard boiled egg. Dakit lay doon. Ay, ang murag pa doon gini nguwan ay. Bagtun. May pasilong diri. Dagan ang nguwan ba buwan ay tiloy kulungo. Maka na kadto ba? Lapos niya ada. Napag-ibog siya sa permahan. Puksihan. Sabi na. Ari ka kusogin ang wana ga. Ala re, anan ko semua. Alah, mau na ni. Mau lagi ni. Bahala mo diyan duha ay, di mo manood re, bahala mo da. Guys, uwan na kayo guys. Ahak na niron guys. Bigas ka. Bigas. Ana Ganaldo. Magkuhan. Oo. Amo lang pagngon guys, ako lang pagngon guys. Kay gusto yung ano. Kubangan sana ako ni si Ganaldo dire. Kay mama daga. Kay sa. Ako sa ni pagngon guys ha. Hey! Ay na lang. Manang uwan guys, huno ng uwan guys. Pero basa na kami. Oo, Ganaldo. Palak-palak ng sapatos. Basa na kami guys. Hasa brief basa. Wali basa semua ni. Bante! Sige, lubog to. Ako sa pagngon guys ha. Di kaluwas mo na ni dire murag mayahay na mudughan na ni. Mintahan lagi ni gamay. Oh? Hasta brief basa. Palak-palak ng sapatos ba. Lubag! Bawi! Sige na lang! Isa! Wala na ko rin dito eh! Sige, saan na ka? Ha? Wala na eh? Jogging eh. Aduh. Ano na to? Lasa to. Ay, ito, ikaw sabay. Pasakya sabay bay. Higa. Ato na sa kuan, may lasyon, liluan. Ay, tamaki ka. Mau kape ay ugal ni ato basa. Isti yun eh. Ugaha, dire ko yung kuwan dire. Oh. Murag ko ang ini. Blisingan na kita, huwag mo na yung matagdi. Blessings mo. Blessing, may din blessing eh. Pura man eh. Blessings.
Nakakabugas, yuta dito. Yuta, siminto dahil. Mura magbinuang ni. Hop. Pero okay ra. Okay ra gihapon. Yay! Sao naman? Mao naman ni. Dala naman ni. Lawas ang gihapon ni. Ah, sorry. Kaya pa yung biyahe yan. Tawag ka na ako. Gumana rin. Ngoputaro na kay Hoga. Pera. Bulot. Sito 20. Dari kau ba na mo dito? Sila idol. Asa ni nga sound system yo dol? Dos. Shout out. Oh, dos Disco Mobile. Kuhaan ninyo sila. Sa kana mga party ninyo. Ay nakapila ko. Nabenta rin sa Quintes Viña Circle mga katambay. Ampo lang guys nga walay kuhaan diha. Ampo lang diha nga walay kuryente nga ubos. Kay game na ako guys. Ahak na eh. Hey! Tama. Ini lang. Inilang. Namin diri ron sa kuhaan guys. Asa na yung askilahan? Ayan. Ramon Duterte. Barangay Guadalupe. Ramon Duterte no? Elementary eh. Elementary school. Ramon Duterte Elementary School, Barangay Guadalupe no? So nagkuha nami. Tugo na may trabaho. Kanaldo. So amo sa ni basbasan kay gutom na. Wala na. Nga humana ni pakita lang ako sa inyo ang final product. So ako sa pagnon. So mana guys no? Amo ang kuan put up na mo. Na kalima ko storya noon. Mana na mag-put up ang design dara. Ani siya porma sa tubangan. Sa Pintos Festival. Yuran ra ka ng tiil sa syudad eh. Mura ka nang ilang balay eh. So nasa damage gamay ganihan eh nasangit. Sa gamay dako gid nga damage pero okay ram daw na. So sila na bahalag mangitag pagi serya na magnaray panday dire. Amo na siya nga tubangan nga design guys. Para ang kilid sa ang kilid oh. Para kilid dire. Sa pikas kilid. Ano siya? Penalize si Ganaldo. Sila si idol dito. Tol. Wayawan. Nagsigra. Kaya sila balik ng sapatos kay Naugan na mo? oh, naugan na lang. Ang basa naugan na lang. So sapatos ta kay mga on na grumi paduangan ni. Maho guys. Hindi na. Maho mga ga. Chorizo with Bisita, may bangko ko naman. Uy, nagreklamo. Ako na lang. Nagreklamo. Bisita dagang nga trabahante maga. Pangaon sa mga ga. Pamahaw na sa mo diha kay. Kasi mga pasmo mo. Dahil kami pasmo na mi. Kambay. Ha? Iyo yan. Marami na kong sayuhan. Tanong po ito. Tanong po ito ako na sayo. Saya. Togo mga pagpasila. Maganda ka nakatog ka. Tila. Kami murag wagid. Guadalupe. Na ito mga kadaanan ng saway mo. Oh. Dito. What is Ikaw na? Ang balik. Oo. Nabakan lang daw. Ha? Dungan ta. Ano malami, nagpuno ba ito ka? Sama saan nagpuno ka? Hindi pa ba lang di ato purot. Ha? Hindi pa ba lang ato purot. What taksi? Aktor gitu? Do? Aktor gitu? Sur itong hangin. Nah? Buko mo mo. Puno-puno mo gagod? Saan taong kayo? Kung kayo. Yung mga balay mo ba? Pila ka oras na agad na panding taksi din. Mga 2 kapin. Mga namin pangaon guys. Paabot na lang namin sa kon, TF. Patay. Patay. Matay na ako kauban guys. O yan nila guys eh. Bawa siguro guys. I-picture na yung ganihan ng buing eh. Totoo na laway mo. Totoo naman laway mo. Matatabunan mo. Oo, tapos mga tawa na. Oo, ta. Eh, para?
Alert bus, alert bus. Bye-bye. Bye-bye si Bo, bye-bye. Bye-bye si Bo. Bakit sinulog? Bye. Bye-bye. Bye si Bo, bye. Tawa na. Tahan sa. Ay! Sorry deh. Sorry. Ah, kalimutan. Koy tarong tuog deh pila tanan. Ngaon mo di umaya dah. Motor na. Ha? Ini mga pabili di makabayad. Di ko yung sol. Alam mo. Ha? Tingnan ko, snack ko. Snack ba? We're back. So, nauli namin guys. Master dito. So, after the sleepless after the sleepless nights and restless days, nakuma na mong trabaho, no? So, shout out kay kang ano, Rian Adlawan. Sa paghatag o kuan, pagbayad sa TF ganiya. Wala lami ka kuan. Wala ko ka video kay natog mi dito sa kuan, sa eskwelahan na gipapuko na dito. Lata kay mi dito. So, ano sa puson kay wala na memory akong cellphone, no. Wala na memory atong kamera. So, dito maglangay. Nakot ko magkita gyud mo tayo balik sunod. So, dire ta kutob. Nandun sa sunod higayon. Kita-kita tayo balik, Ganoy TV, Anay out. See you.